Niya na kita sa atong panaw sa panahon sa Kwaresma. 40 ka adlaw ang kining Kwaresma. Ug mao ni ang gipasabot sa pulong Kwaresma. Ug kining 40 ka adlaw magatod nato ngadto ni anang gitawag natog Semana Santa. Pero kining tanan mga pulong lamang ug kapanahunan. Apan kung ato di ini siyang tutukan, dako di ay kaayo nato ning kahigayunan diha sa atong panaw sa pagtuo ug paglaom. Nga diin kini siyang maong kahigayunan, mao ang kahigayunan sa atong pag-uli, sa atong kaugalingon, balik ngadto sa Dios. Ug mao gyud ni siya ang kanabang motif nining mao nga dako nga panahon dinining panaw sa atong tibok tuig sa atong kalendaryo lituriko cycle C. Nga diin kini siya naghatag natong kadasig aron nga makanunayon unta ta diya sa ato nga tinguha nga mahibalik kita sa Dios. Ug gani mao man ni ang mga pulong ni Propeta Hosea. Come back to me with all your heart. Don't let fear keep us apart. Ug mao nga gidapit ug gidasig kita nga nining maong panahon sa Kwaresma naunta ang ato nga solemne nga pagpamalandong. Naaunta ang atong mga paghinulsol, kinasing-kasing nga paghinulsol. Naa ang ato gayod nga pag-ampo aron nga matugub ang ato bang pagsaulog sa dakong kadaugan sa atong kinabuhi sa pagtuo nga mao ang pagkabanhaw ni Jesucristo. Ug dili lang di ini siya mao ang buhaton nato panahon sa Kwaresma ug sa Semana Santa. Kay gayunan di ay nato ni nga dinhi niining maong tuig kaha nga gitawag nato 2025. Makahuluganon siya tungod kay kini siya atong gitumong nga unta diha sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi naaunta ang atong pagbuhat sa matarong panaw man ni siya sa pag-uli sa atong kaugalingon balik ngadto sa Dios. Mao gani nga dinhi sa atong ebanghelyo karon lanog kaayo ang mga pulong ni Jesus nga magunsa manggod ang usa ka tawo nga maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi. Nga diin kaha ang tao maningkamot sa matag adlaw sa iyang kinabuhi aron iyang maangkon ang tanan niyang buot ang kunon ug gani ang kalibutan pa nining maong kinabuhi. Apan sa usa ka pagpamilok mahanaw ang tanan tungod sa kamatuoran sa kamatayon. What does
it profit a man if he gains the whole world and loses the salvation of his soul? Mao bitaw nga kanang ang kini kunong mga insect, ang ila bitawng pagkwinta sa ilang edad maguna nga pananglitan tingali ang usa ka tawo mag-celebrate og birthday, ug ang iya tingaling pag-celebrate siyang birthday ibutang nato og January 20, ug mag-celebrate siya kaha sa iyang 50th golden anniversary sa iyang pagkatao, sa iyang pagkahimugso ning kalibutan. Dili gyud ay ingon nga kanang kay mag-celebrate siya karong o kaha niadtong January 20, wala to moingon nga naabot siya og 50 niadtong January 20. Apan alang sa mga insect, pag abot niya og 50 sa January 20, 2025, dili ingon nga nagsugod ang iyang panaw sa iyang pagka-50 sa 2025, apan nagsugod na ang iyang panaw sa iyang pagka-51. Ingon niini nga panaw di ay ni ang atong kinabuhi. Ug kini untang kinabuhi mahimo nga makahuluganon siya tungod kay atong matanaw nga hilabihan kadaghang mga maayo ang atong nabuhat kaysa atong pagpagapos sa atong kaugalingon sa kakusog sa panaw nining kalibutan ug sa tinguha sa pag-angkon sa tanan nga ikahatag ni ining kalibutan. Apan wala pa makakita diha sa atong panaw sa makahuluganon kaayong pagpuyo nato nga naa di ay ang labing mas importante nga bahin sa atong kinabuhi nga mao ang kaluwasan sa atong kalat. Naigingon, let us never miss the very important and meaningful part of our journey in this life, and that is the salvation of our soul. Amen. Manindog palihog.